Hello, maayong adlaw sa tanan. So, ako mga kahigsuonan, mga higala, kapuso ug kapamilya. Kini ang inyong usa sa public servant na dili kay gwapo ug dili pud kayo maot. Igo ra. Kevin Kyle Martinez. Ani ata karon sa Montessori Barangay Poblasyon, atong ipailaila ang best practice ug usa ka programa na angay panghambog sa siyudad sa Bayawan. Tala dayon ta atong ilaila sila. Kining Montessori ang usa sa maayong proyekto o programa sa dakbayan sa Bayawan. Ug mahimo kini usa sa mga best practices na ginapasigarbo sa atong dakbayan. Kini nahimutang sa Barangay Poblasyon, 500 meters gikan sa City Plaza. Kining Montessori sa dakbayan sa Bayawan ang usa ka programa nga ginatawag OB Pagsasarili o Operation Brotherhood Pagsasarili Preschool. Usa kini ka ECCD Center o Early Child Care and Development Center. Usa sad kini sa proyekto nga gipailaluman sa OB Montessori Child and Community Foundation Incorporated. Gimugna kining Montessori system aron mahatag ang dekalidad ug affordable nga edukasyon alang sa tanan natong kabataan. Aduna kini unique nga educational system aron ang atong 3 to 5 years old nga bata mahimong independente sa ilang kinabuhi ug sa ilang pagdako mahimo silang responsable sa kinabuhi ug matinarungon sa isig katawo. Ang mga kabataan ni ining eskwelahan ginatudloan aron makakat-on mo trabaho nga sila ra ug ang mga trabaho ni ining eskwelahan kay usa ka aktibidad nga mopalambo sa ilang pangisip nga mahimong dalan aron mabalaan kung unsa kataas ang pagka-intelihente sa usa ka bata. Aduna sila'y pagsasarili system, usa ka epektibo ug bagong pamaagi sa edukasyon nga ga-representar sa equilateral triangle. Sulod ni ining triangle ang teacher, ang environment ug ang child o bata. Nga dunay patas nga buluhaton sa sulod tulunan. Ang teacher mahimong dynamic link sa giprepare nga environment alang sa bata. Sulod sa giprepare na environment, gahatag kini og lain-laing aktibidad nga mutabang sa bata nga mahimong responsable ang panguna-una. Ang kalahian sa traditional system nato sa una, ang ginapakita nga ang teacher lang ang source o ang ginakuan sa impormasyon sa mga bata. Busa kining kinaraang sistema, ang bata gihatagan otoridad nga maminaw lamang sa teacher. Kini na traditional system nato gabase lamang sa libro ug lapis. Ang OB Pagsasarili o Montessori Center nagsugod kaniadtong June 2017 sa karaang City Hall sa Bayawan. Nagatudlo sila sa mga bata 305 ka tuig ang pangidaron. Nagakolekta sila 200 pesos kada bata sulod sa usa ka bulan nga ginatawag parent participation fee para sa maintenance og mga aktibidades sa maong tinun-an. Kini nga proyekto ginapailaluman sa daycare service program sa opisina sa CSWD nga ginapanguluan ni Mrs. Marchita Tuwale. Na-establish kini nga proyekto sa atong dakbayan tungod sa initiative sa atong maktibong mayor Pride Henry Teves. Tungod sa iyang pagpalangga o concern sa atong kabataan, nagpatukod siya tulo ka site nga Montessori School o OB Pagsasarili Center. Aduna na tay site sa Barangay Buiko, Barangay Kalumbuyan o Barangay Tayawan nga niabri kaniadtong June 2018. Ug karong umalabot na June 2019, aduna na pud kitay moabri nga bagong Montessori School sa Barangay Villarreal o Barangay Malabugas. Para sa dugang kasayuran o detalyadong impormasyon, mahimo ka mong muadto sa Montessori Barangay Poblasyon o sa CSWD Office, Sitio Kabkabon, Barangay Banga, Dakbayan sa Bayawan. Mahimo po ninyong kontakon si Mrs. Lizelle Albina o si Miss Maria Jury Pasco sa ilang mobile number na naka-flash karon sa screen. Ug mao ka na ang atong nasayran sa usa ka maayong programa o best practice sa siyudad sa Bayawan. Busa sa mga ginikanan diha na wala galibog asa i-enroll ang ilang mga anak, atong bisitahon ang Montessori Barangay Poblasyon o ang ilang opisina sa SWD Office sa Barangay Banga, Kabkabon. Salamat atong ibayaw, Bayawan.